abot na kapistahan sa Tanay, which is atong pinaka main activity niya is ang Sinulog ni Tanay. Actually apil gyud ta, no? Nya ang atong ka-cluster nga barangay mao ang Barangay Nueve ug Barangay Nuevo. Aksyon! Balita! Pining salbo sa syudad sa Tanay kagabi nagwalang puso diin na mga pangutana o mosalmot ba ang barangay Pulo sa Sinulog pila mo cluster pagyapon okay. Okay, may buntag, no? Una sa tanan, may buntag diay no sa mga listener nimo diya sa regarding no sa atong umalabot na kapistahan sa Tanay, which is atong pinaka main activity niya is ang Sinulog ni Tanay. Actually apil gyud ta, no? Nya ang atong ka-cluster nga barangay mao ang Barangay Nueve ug Barangay Nuevo. So kami nga barangay sa naaging tuig kami gyapon kauban gyud sa maong clustering. So karon aduna na gaytay mga gipangkuha ng mga contingent nga gikan sa ato ang barangay pod sa Barangay Pulo kay ang Nuevo layo mo gito nya kita may nahimo rong kuan kaning host sa maong kuan no activity ang Barangay Pulo. So aduna po'y giyatang ayuda po sila si Barangay Nueve o Barangay Nuevo. Sa Nuevo ang ilang giyatag which is ang financial support, then ang Nueve naapot ang financial support. At the same time napos lay mga ang contingent nga gihatag din sa ato ang barangay na kay nakulangan magud ta karon no kay na may mga ubang estudyante nga dili na po sila kinamapil kay tungod sa ilang academic ba kay dagkanan magud ang atong gipangkuha din na is ang mga high school nga mga estudyante. So karon nag-start na gyud ta sa ato ang kuan kana bang nag-practice na gyud ang atong mga kuan diyan no contingent kani kung makabisita mo kada gabi gyud na ato ang kuan practice ato ang para sa Sinulog di Tanay. Okay pila ni kabuok ato ang mga dancer, propsman, nakakuan na. Awot siguro ni og gatos. Dili. Bali na mo siya criteria. Sa criteria na ni is minimum siya 45, maximum siya og 50. So mao gyud na. So at the same time na po si propsman. So sa propsman pag gusto na tag pila ka 100 ba ka person ang mo kuan kay managing usa pa na nakapahatag ko nato og kanabang kuan jud kanang lamin tan-awon ang ato ang presentation dito pag abot sa kuan sa competition. Okay, so sa imong barangay pila siguro kabuk ni apil ani og dito sa Tugas o sa Santa Cruz. Pila kabuk kaning ni apil nga dancers. Actually ang naka-appeal sa ako ang barangay, di mo ko kay siguro kakuha jud. So naa siguro sa mga sa dancers no, sa dancers sa men and women, pag naa siguro sa mga 30 plus kay nakakuha ko gamay man naman nakuha na ako sa kuan. Kay na gani day ang tugas pod nakakuha mi gamay sa tugas. Kay nakakuha pa mi sa Nuevo pod no. Murag among plano gani nga ang amo ang king ang queen di ay nga sa atong Sinulog is ang taga Barangay Nuevo among kuan ana presentar. So pili counterpart doon sa atong syudad aning sa ato ang mga costume o sa mga Kani siya bali nag-allocate jud ang syudad sa Tanay no sa every cluster. So sa among clustering sa out of 3 namo no sa among cluster adunay gihatag ang syudad na worth 200,000 pesos para sa Sinulog. so Subsidy tawag na. Subsidy. subsidy. So pila sa barangay to na alokan. Ang sa barangay gyud namo no nag-allocate gyud mi og tag 50,000 each na gyud kada barangay. So na may budget nga 150 dayon man among gamiton na po namo sa pagkaon o mga something daghan to siyang ipangbutang nun daghan sa mga dili lang sa pagkaon sa transportation dayon sa mga trainer among gutay magasto mo gutan nila ana sa ilang mga kuan nila no gamit po nila pod inana. So sa to ang costume kap okay na kining ngabang rata o dapat higin mo. Actually kanang giyatag nga subsidy nga 200,000 package na sa ato ang mga choreographer. Sila na bahala anang mga costume, mga props, ilan na tanan na. Bali na rin na dugang except sa 200,000. So nag-request mo gud ako ang choreographer nga mo kay kita mo gitagaan man gud ta og katungod nga papilong gud ta gitawag ka ng si tawag aning mirror making. So sa una pwede na bisag dili ma-appeal or ma-appeal. Kami na-appeal mi last year. So kanang manang among budgetan pud siya. So niana ang choreographer nga abang pumi og worth 10,000 pesos para sa mirror making.
Kay naa po tay mga ilang panggamiton nga wala na apil sa ato ang subsidy nga 20,000 kanang ilang gamiton nga mga sapatos siguro na, mao man gud na inana. Wala na labot sa subsidy sa 20,000 na siya. Sa mao na. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.